By the way, ma'am, gusto lang nato masayra, no? Kumusta? Unsa ang sitwasyon ninyo karon diha sa Israel, nunot nining tensyon batok sa Iran? Sa kasamtangan, tensyonado o sa mga oras, karon nga mga oras gikan sa alas 10 kagabi, kadlaw na karon alas 2:30 sa buntag, wala pa mi nakadawat og mga warnings gikan sa Home Front Command. So nakatulog mi gamay mga duha ka oras or 2 to 4 hours. Mao ni pinakamataas na mo nga pahulay sukad adtong Sabado sa gabi or Sabado, Domingo sa gabi. I see. So, unsay abiso usab no nga gipagawas ang buhatan sa gobyerno sa Pilipinas diha sa inyong lugar? Ang biso nga gihatag sa amo sa Philippine Embassy, mosunod mi sa mga guidelines nga gipatuman sa Home Front Command dinhi sa Israel. So ang ilang gingon mga essentials lang. Kung kinahanglan may mugawas, pero kung dili man siya importante magpabilin mi sa balay. So sa Maayo man sa balay. Sa kasamtangan, Ma'am Jess, kumusta ang palibot sa Israel labi pa diha sa inyong area karon? Sa kasamtangan karon nga mga oras malinaw siya. Walay mga sirens nga madungog namo. Sa dihang Malinaw pa. Dihang dunay retaliation no nga gihimo ang Iran batok sa Israel during that time asa mo ato, ma'am? Mutago mi ang among taguanan dire sa trabaho anak ko. Naa sila basement. So, every time nga muhatag og warnings ang kini Home Front Command, pagkahuman na pila ka minuto mo, tingog na ang siren, so mauna na siya nga panahon nga munaog na ko sa basement. So, tabok ko sa laing balay, kaya kini nga balay nga akong gipuy-an, wala siya basement, ang tapad ani igsuon, so tabok ko dito. Dito ko mo, silong. So, unsay imong mga impormasyon nga nakuha kalabot usab no sa imong mga kaubanan ato mga kababayan nga naapo diha nanarbaho sa Israel, Ma'am JC? Ang uban nga mga OFW dinhi na mga kabalaka kay ang mga trabaho nila ang balay sa ilang mga amo na ay mga balay nga mga dugay na siya, mga tigulang na nga mga building nga walay mga safe room, walay mga shelter. Okay lang itong mga high-rise buildings kay inig siren na amay mo buto na ay mag-protect sa ila sa taas, pila ka andana. Pero ang mga balay nga isa ra ka andana, duha ka andana, wala pa gyud safe room. So mao na gikabalakan sa ubang mga OFW nga kung sa panahon na ay mohagsa sa ilang missile, sigurado patay. Kay sama atong nahitabo sa unang fatality nga Pilipino, mao to old building to siya nga walay safe room. I see. So, na plaster ra ba tuod, Ma'am JC, katong gikaingon nimo nga usa ka caregiver nga nahimo nga casualty? Ang kuan wala pa ko kasayod sa update, sir, pero naman tibana dinhi. Siguro sabot-sabot pa sila kung kanus-an nila ipadala ang iyang remains sa Pilipinas. Kadtong lugar no nga nahagsaan sa missiles nga resultas kamatayon sa usa ka OFW, unsa kalayo ang distansya ato gikan pod sa imong area, Ma'am Jess? Ang patakaran diri sa Israel bomber ray, kung naa may mga ingana nga mahagsaan og mga missile, dili nila ginabalita ang exact location para dili ma-monitor sa ilang kaaway. So wala ko kasayod asa siya dapit sa Tel Aviv. Kay Tel Aviv mampud ko. So even ang website sa embassy,
wala po nila gi-mention kung asa siya dapit sa Tel Aviv. Mm. So doon ay kabalaka ang uban no nga kuan nunot aning panghitabo nga gusto na lang mo pauli o doon na babay gipagawas na nga abiso ang atong embahada diha alang nitong gusto mo pauli para sa gitawag nga repatriation. Sa pagkakaroon, sir, wala pa sila gi-post nga announcement sa mga gustong muuli. Kay baguhay pa mabuto natapos last year ang ilang repatriation nga libre kang muuli o naay assistance pero natapos nito siya. So sa pagkakaroon, wala pa sila gi-announce nga repatriation. Mm. So last year ang tod karon medyo sunod-sunod no kining mao nga tensyon nga nahitabo diha sa nasod sa Israel sa imong kabahinan Ma'am Jess wa ba pug ka mubati o kabalaka o sa imong plano po dugang kay gikan sa pag-atakis mga Hamas karon ang Israel lang po ang nahimong sentro sa tensyon no sa Iran no nahimo pong nga sentro sa tensyon. Gibati gid og hadlok og kabalaka kay ang kabalakan man gyud kasagaran naanda nami sa giyera pero pag missile man gud ang atong hisgutan dako kay siyang impact pag mohagsa siya sa imong tungod. So mauna personally ang akong kabalakan so every time nga mag-siren maghangad din taon ko sa taas, Lord unta na walay mohagsa diri sa among balay. So kada adlaw halos every minute bugat akong dughan mao na siya ginatawag og anxiety. Kabalaka ba kung unsay mahitabo every time nga na-siren nga kanang imong madungog kay sigurado na imong lupad sa taas sunod-sunod na gyud ang mga pagbuto mura pag ulan pero at least wala sa among tungod pero madunggan namo kay dool ra man gihapon siya. I see. So aside ani no nunot naning mao nga tensyon dumay ba yung mga assurance nga gipaabot ang atong Israeli government diha para sa dugang proteksyon o safety sa mga katawhan? Basta ang ilang instruction mosunod sa instruction sa Home Front Command kay foreign workers or Israeli citizen pareho ra tanan sir pag may lupad nga mga missile wala gyud mahimo ang gobyerno so kinahanglan imong luwason ang imong kaugalingon. So ang makaluwas ra gyud nimo hatagan nimo proteksyon ang imong kaugalingon every time nga makadungog kag alert or warnings mangita na kag kataguan nimo. Kay bisan mga Israeli citizen mga matay gyapon bisag naa pa sa shelter kay sa kakusog sa impact sa missiles mamatay lagi gihapon kay mabungkag manggod pare aton hitabo kagabi. So naa sila sa shelter. So 9 kabuk ang namatay adto. Sa Beit Shemesh. Suspendido ba ang tanan na trabaho diha transportation o tanang mga activities sa Ma'am Jess? Normal gihapon siya na ay mga buses mo dagan, mga tindahan, mga mall. Average hapon siya na ang mga eskwelahan mo ay mga sirado ug ang mga kanang pwede ra nga sa balay magtrabaho work from home pero ang mga hospitals mga clinic padayon ang ilang trabaho 24 hours. Doon na ba po'y makita nato nga presensya sa mga sundalong Israeli diha sa mga kadalanan? Naabot sir alert pud sila maayo. Anytime nga na mga panghitabo. Every now and then, makadungog kag mga ambulance, mga ingana. Pabilin paghapon nga sarado ang airport diha, Ma'am Jess? Sirado ang ilang airspace. Gani ang mga flight, paingon dire, nag-turn around sila, wala sila makatugpa kay sirado o delikado po siya. Natirahon sa Iran. So, salamat Ma'am Jess sa mga information. Basin doon na kay gusto ipaabot nga mga mensahe sa imong mga kabanay dinhi sa Butuan, Ma'am. Okay, sa akong mga igsoon, sa akong mga kaprentehan o mga kabanay sa tanang mga OFW dinhi sa Israel, ang inyong mga pag-ampo dako kay ikatabang sa among mga kaluwasan dinhi og padayon og ampo nga malabang na pud ni namo bag-o nga giyera karon nga giatubang sa
Israel. Daghang salamat, Bombo Ray o Bombo Radio Butuan. Daghang salamat, Ma'am Jess. Amping sa kanunay. God bless ninyo diha. God bless. Eh,